Ani pag start sa Axie Infinity. So, una na yung buhaton, mag-click ka sa Axis. And then, click nyo mong Sync Axie. And then, after ari ka sa Teams. So, kani siya, na may na-set up na team, pero kung wala pa, pwede ka mo click New Team. Then, select nyo mo kisa yung ibutang sa team. Okay. Then, yun na niya itong arrangement. Ang duha ka-axie kay naadre sa ilalom maglinya. Kay kung separate siya, kung nasa sa tunga, na 50% chance nga moatake siya sa taas or sa ilalom. So, mas maayo nang naglinya sila para same target sila. Mas daling makapatay, focus ang imuhang attack. And then, butang team name. So, ang atong ibuhat rin natay aqua tanks. Kunya, akong ibutang nga tank kay kini siya. 51 iyang HP. So, dugay siyang mamatay. Compare na ning sa 47. Kunya, kini atong gipili nga backline kay naa siya ay 0 energy card. Mo ni siya 0 ang cost sa iyang energy. 0 ang cost sa energy kung gamit ka niyang card. So, save team lang ka. Click OK. Ayun. Select. So, muna na siya magawas. So, kung naana kay team, so, testingan na to ang PVP. Okay. So, makita nimo diri nga unsay level sa imong Axie. Kung level 1 pa ka, start ka diri sa Ruin 1. Then, kung makadaog na ka diri, Ruin 2 until makadaog ka sa 5. Kung makadaog na ka sa 5, pwede na ka mag-start o duwa sa arena. Then, kung makadaog ka 5 times sa arena, pwede ka mo balik sa adventure. So, pwede nimong duwaon ang Ruin 5 until ma-50 imong SLP. 50 over 50. Yan, pagkahuman na, arena ka sa quest. So, kung nakadaog na kag 5 arena matches, ni-check-in na ka, unya naka-complete ka og at least 10 adventure mode levels, i-click na mo ning claim para makuha sa dimo ang 25 SLP nga bonus for that day. So, kani siya diri mo ni siyang inventory nimo kung pila imong SLP, kani siya. Kani kay rankings, kung pila imong rank. So, kini nga account 1860. So, number 23,000 ang ranking. Okay, and then settings diri. Diri kay mga battle logs kung gusto ka mo tan-aw sa imong past battles. So, mo try ta og duwa sa PVP. Okay, tanaw sa data sa Axis. So, butang ta kini siya. View details. So, muna yung mga cards ani nga Axie. Unya, kani siya na siya bug signal nga card. Steal energy from your opponent when chained with another bug signal card. So, ang meaning ani nga chain kay siya mo duwa ani nga card, unya ang iyang kauban nga Axie mo duwa sa bug signal nga card.
Nya kani usa kay gain on energy when comboed with another card. So ang combo meaning siya moduwa og usa ka card, for example kani siya or any card, then moduwa sa siya ani ma-activate nimo ang iyang special effect nga maka-gain ka og 1 energy. Okay, so nindot nga i-tanaw nimo daan unsa ang mga features sa imong card. Kanisa siyang terror champ, apply fear to target when played in a chain. So kung maingon lang siya nga played in a chain, ang importante is same class siyang card. So example, ang iyang kauban ni duwa o bug signal, then ikaw ni duwa o then kini siya ni duwa o terror champ, consider na siya nga chain kay pareho man sila class. Makita nimo nga pula iyang card, kani siya nga color, bug ni siya nga color. Ang blue kay aqua na siya. Kung moingon siya nga chain with another bug signal card, mention siya kung unsa gyud ang imong i-chain. So kinahanglan bug signal gyud siya para ma-activate nimo ning steal energy. Okay, so ato ning testingan sa arena. Or usa pa day, ang card kay na siya offense o defense. So kung moduwa ka ning bug signal na card, na siya 80 attack sa kontra, ya napod kay 60 nga shield. So kung na kay 60 nga shield, anya ang imong kontra mo tira siya og bali 80 nga attack, moagi usa siya sa imong shield. So kung imbis 80 ang ma-minus sa imong HP, kung na kay 60 nga shield, 20 lang ang ma-minus sa imong HP. Okay, so duwa tag adventure. Okay. So akong duha ang diri kay kining aqua stock para ma-shield ang ako ang tank. So sa adventure mo level up naman ang imong Axie. So ang stats sa imong cards kay dagko na. Pero kung mag-arena ka, level 1 na tanan ang mga Axie. So mag-shield up lang ko karon. So makita nimo nga naay number 1 diri sa card kani siya. Muna siya ang cost sa energy kung igamitan nimo ni nga card. Maya na diri ang imong energy. So kung gamiton pa niya ako nga card 1, ma-minusan niya akong energy of 1. So 1 na lang niya akong energy. Nya kung mogamit pa ko ani 1, 0 na akong energy. Mo refresh na po ni siya ining next round. Di na ko huton ang shield sa akong tank. So kanilang sa okay, so i-end mo pang turn. Musad niya ang kuhan sa kontra, mga cards. Okay. Nya ang makita sa nimo dire, muna siya ang turns kung kinsay mauna og tira. So sa kani nga round, ang fastest ang Axie kay kani siya may mauna og tira, ang sunod mo tira kay kani siya, ug ang last kay kani siya, and then ang kontra na sa kani 4 and 5. May diri nimo makita ang cards sa imo kung kinsa tong Axie. So kani siya, kani nga cards ang imong pwedeng duhaon. So wala pa may mga bug cards ang atong kauban. So dili pa ta maka-demonstrate sa chain. So padayon lang sa tagduha ani. Okay, so ma-demonstrate na ako ang combo. 0 energy ni siya. So pindot na ko ani, di mo ko ang energy.
And then, mukuha pa ko sa nga card para makombo na siya. O niya makagain energy na ko. Okay, so ata ka demonstrate sa chain ang nga. Try na to. Okay, so maka-demonstrate na ta sa chain ani. Bug signal. Kuha ko bug signal sa usa. So, kani siya. Kuha na sa ko bug signal dali. So, mo ni siya ang shield nga iyang makuha. 93 o 118. Lain ni ilang values kay mas taas og level naman ni siya nga Axie sa adventure. Pero kung sa arena, level 1 kanan, same ra ilang values sa ilang shield. So, kani siya, considered as chain na ni siya. Kung gusto ko nga i-activate ang Terror Champ, pwede sad nga kanilang. So, chain na siya. Kanya, this kaning around, gusto sad, pwede man sad nga dunganon ako siya para all-in-one na siya. Okay ra gyapon ni. Chain na gyapon na siya. Then, shield up ko. Ako na steal na energy. Yan, mapuno na siya dali. Okay, so ilang speed down ng usan ako ka-Axie. So, mas paspas na sila. Ilang speed kay 20. Speed yung tanong ko ay 69 kaso lang debuff naman ko speed down. So, ako na ang last ng matira. Na-miss to siya kay na-debuff mo to siya o stun pag una. Okay, so mo to ang quick tutorial sa Axie Infinity.